Nakasuwen mo muglit ag sa kalibunan niya manok sa silingan ang nakuha. Wah, impas. Way pagduha-duha, akong gipunggutan og liog para dili na mo saba. Kisi-kisi. Mating nakuha na to naglamang loob dira ug ato nga tuhugon sa kawayan perting lami Di ara. Ug among gidala sa suba para walay makakita. Wah. Kuis, ang among tirada ron, kuis. Despedida man sa mong amigo kay mulargan siya Canada. Automatic ng manok ang tirada. Ang akong igagaw po nga, sige po siya tanaw sa iyang alagang manok kay naluoy daw siya. Wala siya mahimo, ato na punggutan og liog. Atong kuwag balhibo daan para dili sa gabal inig abis sa kutsilyo ba. Atong pikpikon para daghan dugo moagas ba. Atong abison. Di po basta-basta po perti mong hayita ng kutsilyo tanawa, kiskisi ng manok dira. Grabe pa kiskisi sa manok Bisaya diha atong laban kay grabing buling Ako nang kuskusuhon. Ako nang kuskusuhon og maayo para matanggal ang mga buling ba. Para limpyo ang tirada pod. Atong gipabukalan og tubig pod. Ato nang giligo diha sa manok diha nga Bisaya diha Tanawa, aso-aso na diha Muna tirada diha mga manok Bisaya ba aso-aso nang agi diha Ato nang ibtag balhibo dayon. Akong himulbulan grabe pagkahumuka sa balhibo di pa basta-basta nga nagtighimulbul po kay gikan nagpangasinan pod muna tabaw niya sa una tighimulbul og manok tanawa dira kibot sa manok virgin pa napoy manok isa nga sige pugdol-duol pod matik na gidakop na diha ug ato na isunod diha ang tirada ayaw lang jud ka ijagaknok para dili ta masakpan sa silingan di ara ato na bangagan ng kibot diha para kuhaon ng cream stick ba kay dili mo apil kay hugaw man to ato nang bagagan diha kuhaon na to ato tong uton sila dira ko turay lugwa na cream stick ug kaning large intestine pod dili pa na natin i-apil kuhaon na to ni kay dili man makaon ako di paon sa halo kay mo na pisunod nga tirada ate bagkak po ning manuka po grabe po daghan tong nga po sa bagtak pod dili na ko kuhaon kay na diha ang sustansya maklimo akong hugasan og maayo para limpyo ang tirada ngano ra diha dira, hinlo na kayong pagkatirada. Mato sa tagkalibunan kay mangita sa tagtuhugan. Kay dili man na matawag glitch kung walay tuhugan. Dara, gitikba sa ng kawayan diya Ay rog sama silingan kay masakpan dani impas dani Ato nang limpiwan para gwapo pud ba. Sama sa nagtikbas nga gwapo kayo. Paulit na ta kay nahuman na tagkuhag tuhugan. Daring hapit pag pamuwa kay bahan kayong lubi tag 70 kilong kupras. Ay rog sama sa silingan diya. Ug ako nang giputol diya kay taas ra kayo. Dara gituhog na daw, gibilyar din nag-style diha grabe pagkatuhuga kayo plastar kayo Grabe pag plastar kayo pagka-plastada Tuhog dayo na. Shit, tuhog yun. Dara pagkasapaka kayo, gipatuk-tuyok na diha pagkalami sa lechon hilaw gani naglaway nako. Dara gwapo kayo pagka-plastada Dara ready na mga surambaw diha nagdala na kahoy, sugnod, ugso para haling ni mga kanon dagi sa sako di mawala ng lechon pod kay basig mapasmuta way sudan. Dira biyahe na mi padulong sa among destinasyon adto mi dito sa spring. Grabe ka bugnaw ang tubig. Dito mi maglechon, dito mi mag food trip. Pag-abot mo dito, grabe ka taob sa tubig. Sus naglisod mi glabang kay grabe ka taob sa tubig hi. Dira niabot na jud mi sa among destinasyon dira. Nana mi diri sa spring. Nawa na diha agas ng tubig diha grabe ka tinaw sa tubig gitadtada ng lamasol sila isuksok na si kibot sa manok tanawa na diha isuksok na diha para mas lalong lumalasa makrima diha isuksok sa kibot kay di pa basta ng lamasol kay mo may nakadaglasa sa lami sa manok tanawa na diha isuksok kayo daghan kayong lamasol nigluto pero sa pagkapaka nagbaba ni ron syempre di pud mawala ng asin kay mo man ipaparat sa manok ba tanawa na sa buwigan ng asin diha isuksok ni sa kibot para lalong malasa ngana na pag-gitsin guys dayon syempre dali mawala ning manikid mo ni pampahumot sa manok grabe ka humot ning manikid guys walay tanglad pwede ra manikid ato nang trapo diha sa manok para lalong bumabango tanawa na gipahera na nagmanikid para lami kayo dara guys nagbuhat na may pinakalaming sausawan sa tibuok kalibutan suka, tuyo ug sili halang sugnod na basa di pa na basta mong tinglitson po kay gikat para nag-arotis tanawa na diha
piti kayo. O nikabot pa namang sponsor nga muni nagsponsor og uling si Maestro Jake. Lami kayo. Syempre dili mawala ang lamusito pud atong napugan dira sa kibot pud para lalong malasa ang kibot sa manok. O puga na mga ayo diha para grabe mulasa jud kayo ang si ilalom ba. O sure. Piti-piti yun yung baho na ron. Paka-paka yun yung baba na ron. Kini may lechon yun. Lechon Bisaya, manok. Ato na i-place itong dagweda nga. Grabe na kayo kahagar do. Way ligo. Unya tataod maligo mata. Magwapo na ron mayo. Tanawa na diya. Akong iplastar ng mga kauban ako diya. Tanawa ng tubig diya. Gabaha kayo. Tinaw kayo. Dire na sa loob ra napita. Sidto ganan mo ray dire. Pwede ra mo dire magligiligid mo diha. Rabi ka tinaw sa tubig Dire mo magfood trip. Ug ganan ka maligo diha ambak ra ka diha. Rawa nabuhat na mig para nastada sa lechon. Lechon ayan. Siyempre hindi mawala ng sanga-sanga kay diha man na iplastar ang lechon pod. Nawada giputlan ka taas ra kayo. Di pud basta-basta na sundang kahit hindi kayo pod. Dara gilubong na diha ang sanga kay iplastar ng lechon diha dara na gisukod na diag maayo kita bunag yuta para makasugod na mig lechon makatuyok na mi nawa na kataon siga ni ron ug gisap-sapa ng sanga diha kay di man makatuyok kay grabe makahugot gilo agad gamay dara giflex ang baday dang murag hambubulka do dara gihuktan na nagmaayo diha og alambre para dili makabuhi ug dili mahagbong sa kalayo tanawa na diha gihuktan na nagmaayo syaro makabuhi pa kini piti-pitig yun ang bahaw aning jud ug kini maluto ni tanawa na diha gihugtan nagmaayo para di gyud makabuhi tanawa na diha nagiso pa siya hukot mo kay wala may tiil di buktan pati ko pa na sa usa gihukot kini na pag-usa tanawa na diha grabe ayo jug bangkan ba tanawa na tubig daw grabe ka tinaaw kayo guys paspasira diha para makatuyok ta kay hapit ta mapas mo time check alas 11:30 nidog mi kasupan nun para mangita mig sugnod kay nakuha nga mi sa sugnod matik atong sugnod kining kawayan di bini bas-basan ng kawayan pud kay kusog man mo baga bas arang mang lipakons lipakons gikan pa nag RO guys nglawas diri sa gubat dia ragitik bas na diha para makasugnod na tadi ania nawa na diha ako na bugaon para basta ada ang pagkasugnod ba para pas-pas para dali ang luto sa lechon dira kuis nakatuyok na may kuis tanawa plasta la kayo plasta kayo pagagwapo nag-video ba gwapo kayo tanawa ng planok daw nakatuyok na may kuis bagar kayo kusog yung mo bagaring lipak tanawa sila lang diha kay dabdabag maayo para dali maluto tanawa na diha grabe gabati nagkagutom na akong mga kauban kay gidabdaban nagmayo para dali daw maluto tanawa na pula-pula na diha guys di masabangot pagkalami kayo gisamaran para musurup tong yang duga silalom makrema yummy ang sarap udah pa ikatulong ang lechon gipagawas pa niya dara katulong lechon di pud basta-basta po hasta po gamaya di ay may pagkagwapo sa among pagkaplastada dere guys kay namay sa tunga-tunga sa sapa naglechon guys amo nagitambakan og mga yuta diha og kining mga bas ba kining mga bato para nindot ang view pod ba tanawa na diha hapit na kayo maguluto guys pula-pula na lang kuwang na gamay tanawa ng view diha tindaw yung tubig baha tanawa na guys dire lang sa loon guys tagnaan niyo sa dapit tanawa nang paglechon diha di pa na basta-basta pod kay manglechon na ni kay yang tirada kay manok silingan mariyang lechon nun tanawa na gwapo kayo pagluto paspasay ko is para mga una ta dira gwapo kayo pagluto mura pud mang inasal pud grabe paspas kayo mo tuyok pud kay ang mga lechon kay kuyo man pud ay dira mayo di mo tuyok mi ako isa tuyok mi para ingnon gwapo ba ato no gwapo no pagtuyok pud para gwapo pud ba ako na pay-fire mi para dali mo human bi hapit na may mapas mo time check alas 12:30 na ako nang gipas-pasan og may pay-pay para dali mo human kuwang na jud gamay mga 5 minutes luto ani tanawa na diha kuwang na jud gamay pula-pula na kayo di basta-basta ning malechon na pudo lubog lang sa tubig chill lang ako nang pay-pay og mayo kay kuwang na jud gamay napay puso diha bisog baga puso sa saging lami kay na kilawon guys dira ako gihulat si maestro mo pay mo patuyok sa lechon
Oh, anak siya ingano na daw pag tuyok, di na yun na daw dandahan lang para gwapo pa pagkaluto ba. Tanawa, gwapo jud pagkaluto yo. Grabe pala pulag yun. Dara kitanta na diha oy, tanawa na diha kitanta na nagmayo diha. Amo nang gibenbahin para dili magubot, dili siro ko. Tanawa dagkuon lang pag slice para mabusog yun. Tanawa na diha. Tanawa nang pagaplastada na plastar kayo. Di pod basta-basta na sulanan sa among sawsawan po kay gikan na sa kawayan pod. Pinabus ko tirada ba lagi kanda tawan isa gigutob kayo gikit-kit ang kawayan diha diara giplastar na diha ang sawsawan pagkalami una pa royal pod unay baho diha gikan sa Jollibee tanawa kis-kising baho ani tanawa baho tinaw ko yung tubig tawa na diara plastar kayo gi-slice na diha dago lang pag slice para dali mabusog jahira kit-kit ni manginasal tirada kit-kit darawa na guys labo pa rin sa manginasal guys diara guys rawa na plastar na kayo diha sus gisugda na kumbira diha tanawa na diha pagkalamia kayo sus lami pa akong lawas tawa sugda na kumbira kini pili ta kini para kini paali lami kay ni kini paani kini ako nagisaw-saw diha sa suka para lampi pud ang lasa ba tanawa first bite sa may imong masulti ani kini lami kay ni sa may imong masulti masulti lami kayo okay kayo sumuponit na puta diri ko kinurot mo to akong giunang punit nga paa kini ra puta sa pako-pako kini pagkalami gyud pakapaka gyud ang bahaw guys tulid na tinaini kuman ani karon dira pagkalami sure ko kadintang tan-aw ni karon naglaway gyud kinsa mi di glaway nga Bisaya man ako na testing lami tanawa na guys kasama ka naglaway sa manok ug sa ako wala na diha gabod muot nag-agi diha tanawa na mga itsura diha namo diha wala kitag maayo diha sa ribs kini lami ning ribs po muni akong paborito tanawa diha gabod muot na mong kalaki diha okay ni pal-opan na yun sa kanong sa Jollibee kini hungin sa baba kini kaya lami kayo balik ko kit-kit sa ribs ato nang tinukol og maayo para dili sayang ba para mabusog yung taong-taman ba mura dyan mga patay gutom diri grabe kusuga mga buyag diara guys wala pa may parukaon guys grabe ito pagkalamia sa lechon Bisaya good guys nawa na diha matira patibay guys kinsa maulahi og kaon mo dyan ay gutom og taman nawa na da guys nauna pagkahurot ang sawsawan nihubas og mayo ang sawsawan guys pero ang manok kuha lang gamay tara tilok yun guys wala ko inagijahin na kit-kit ang mga surambaw diha gitilok og mayo grabe mga tawhan na puriyagaba mo kaon na tanawa di pero mapulupig daging bukit-kit og mayo da siyempre ato nang tilokon kay Bisaya manok ko na lamay ko na kayo ato nang tilokon dara wag tilok na diha guys wa yun na bili ato nang hipusol ka ato nang ilaw sir pod aron ni sayang lolo lindagan buong lasa mo surambaw ngambak buang tanawa buang adi pa na palupig kong mesro po hiday po na pina-Olympics diya po ako iyo panitawana po diya diya di jahe nang mga ambak mga surambaw diya tanawa na lumbaan na nag-ambak diya diya iyo po di pa basta po paayo po okay ni tudlo at mo unsahon pag pinaka-superman nga dive tanawa na to superman ug na pinaka-superman na po'y pinamajimbo tanawa diya kabagisa na tubig diya nihubas yung tubig